The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Do not be deceived, God is not mocked. For whatever a man sows, this he will also reap. Galatians 6:7. Yet those who wait on the Lord will gain new strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not get tired. They will walk and not become weary. Isaiah 40:31. Cast your burden upon the Lord, and he will sustain you. He shall never allow the righteous to be shaken. Psalm 55:22. Call to me, and I will answer you, and I will tell you great and mighty things which you do not know. Jeremiah 33:3. Charm is deceitful and beauty is vain, but the woman who fears the Lord, she shall be praised. Proverbs 31:30. Commit your works to the Lord, and your plans will be established. Proverbs 16:3. Call upon me in the day of trouble. I will rescue you, and you will honor me. Psalms 50:15. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nga atong pagpangandam sa atong kaugalingon aron kita masibo gayud sa plano sa Dios. Busa nining gayuna kung ikaw magtotoo, gikinahanglan ang imong paghingalan sa imong mga sala nga nahimo nining adlaw. Name all your sins, admit all your sins, acknowledge that you have done all those sins today. Kay kini mahimong babag, kundi di mo ka na hinganlan, di ka na nimo isugid, himo ka ng babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ug ang Espiritu Santo dili makalihok diha sa iyang ministry sa pagtudlo kanimo sa kamatuoran. Busa buhata ka na agig sunod sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala, wala pa'y kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 4:12 nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. John 3:3 o John 3:7. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa sa hilom, magampo kita agig pangandam. Let us pray. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Niinglay no sa mga higayon nga imong gigahin na lang kanamo Dios sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdala kanamo ning dapita pinagi lamang sa grasya nga kami buhi pa nining among lawas. Kini timailan nga ikaw na pa'y plano sa among tagsa kinabuhi. Ipatinaw kanamo dugang o Dios ang imong kamatuoran nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan Dios sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan. Welcome na usab sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pagkita magadupot
niining atong pagtulunan nga giuluhan og the doctrine of the great power experiment. Okay? So niya pa kita punting sa atong pagtagad, pagtuon, focus. Okay, so are you ready? Padayon na kita. Now, ato nang nasayran last time nga atong gisgutan kini nga ang pulong sa Dios, Bible doctrine, is very essential to every believer. Labing manungdanon kining pulong sa Dios alang sa atong pagpadayon sa atong espiritualong pagkinabuhi. Without it, the tendency is kita magagamit lamang sa atong pagbati nga of course dili man kita supak niya ng paggamit niya ng pagbati apan the point is this nga ayaw tuguti nga imong emosyon mo ay magadumala kanimo. You see, let Bible doctrine, the Word of God, rule sa imong kinabuhi. Nabitaw na sa Salmo 119:105. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Na mao kini suga sa atong alagianan. Kay ang pulong sa Dios kitandi malagi nato kini og kahayag. Na kung ana kay pulong sa Dios ang kahayag ana kanimo. Dili ka magkaap-kaap sa imong Kristiyanong pagkinabuhi. Kay ana man ang lamparahan sa imong mga tiilog, suga sa imong alagianan. You see, gitandi kini nato nga ikaw kalakaw sa kalamdag, kahayag, you see, kadanag, the light, because of the Word of God nga na resident in your soul. Apan kung wa kay pagtagad, wa kay pagpanumbaling sa pagtuon sa pulong sa Dios, wa kay pulong sa Dios diya sa imong kalag. Empty. Kabhang. So unsa may imong magamit? Kung ana kay mga suliran giatubang, wa man kay magamit. Ang imong gamiton na imo ang pagbati, you see. And ang pagbati nahibaw naman ta nga wa man kanay hunahunang pagbati. Our feelings, our emotions cannot think. Mao gini kinaiya niya. Mao na nga ang atong sa tawhanon nga panultihon, don't let your heart let your emotion rule over your mind. Mo bay but pasabot in kanang sa iyang buti pasabot niya na. Don't let your heart rule over your mind. Ang heart diha mo ang emosyon. You see? So mo na apan kung bahin nas doktrina, ang heart mo na nasi mo na una. Imong the right lobe of your mentality of your soul. Diyan na diha ipundo ang pulong sa Dios. Sige tagtuon sa pulong sa Dios. Kinaaman tay human spirit mao na ang punduhanan sa mga pulong sa Dios. You see? Kay mo na kung sa kadi magtotoo, wa man siya human spirit, man sa mayang kapunduhan, di wala. Mao na nga, ang mga di magtotoo, o mga magtotoo nga way doktrina, ang ilang gamiton lang yun, ang ilang yung pagbati. You see? O sa diha nga ang pagbati na magadumala sa atong kinabuhi, then we are in trouble. And we are going to have a confused life. Ato naman yung gisugutan last time. You see? Inoon yun. Bitaw na nga gikinahanglan pag-ayo ang pulong sa Dios. Mo sige na tugtuon kini adlaw-adlaw. Okay. Now, kung bahin na gani sa bautismo sa Espiritu Santo, ang buti pasabot niya na ang atong pagkahiusa ngadto kang Ginoo Jesucristo. That is our union with Christ. Once we believe in Christ as our Lord and Savior, we are baptized by God the Holy Spirit. Okay? Ug dili ni makita, it's invisible. Niya man sa atong
kalag kini mahitabo. Now, kitang mga magtutuo niining panahon sa simbahan nato naman gisgutan usab nga we have been given equal privilege and equal opportunity ingon nga mga bag-ong binuhat. We are a new species. So mo ni ang atong gipahimuslan niining panahon sa simbahan. Kaya ang laingan niining maong panahon, age of equal privileges and equal opportunities. O ato na pong gihisgutan nga kini nga atong panahon sa simbahan, gisuksok lang ni, gisalot lang kini sa dihang ang mga Hudiyo, ang mga piniling katawhan sa Dios nagnegatibo sila, they became negative ngadto kang Ginoong Kristo by rejecting Him. So, His own people, ang iyang mga katawhan mismo, misalikway kang Ginoong Kristo. Mao na nga gisok-sok kining panahon sa simbahan. Kay unsa man niya pag-establisar sa iyang ginghirian nga gisalikway man siya. Gilansang pamagani nila sa cross. You see? So, unsa matuman gipostpone ni Ginoong Kristo. Ano ang iya laging tunada sa iyang pagsangyaw na usab na. Inay nga maghisgot sa bahin sa kanang gingharian, na usab ang iyang tunada, naghisgot na siya sa panahon sa simbahan. You see? Nga diin kita karon sakop na sa panahon sa simbahan, the church age. This is the church age, the mystery age. Now, ako ang gingon nimo, kinigisok-sok lang. O nagitawag kini nga itong panahon simbahan nga, kanang tinago nga panahon, mystery age. O besides, giingon kini siya in English of the period of the great parenthesis. Now, so, of course, naay daghang mga bersikulo nga nagapadayag nga naay there is a gap. Okay? O kining atong panahon sa simbahan, this is the only age that does not have prophecy. Why mga panagna wala? Only historical trends. Unsay but pasabot? Kanang dagan sa panahon, dagan sa kasaysayan. Unsay kanang trend, okay? Now, imong maalinggatan kini sa 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 nga naghisgot ka na og in the last days. Now, bantayin niya nga ang but pasabot ni inig yung last days din dili gyud ni kay the last days. Wa man na gyud mag kanang kahulugan og the last days. No, this is not really the last days. Ibaw ka unsa, only historical trends. Ang dagan unsay dagan sa kasaysayan. Again, the church age has never been known. Wa gyud ni mahibaw masayri didto sa panahon sa mga Hudiyo. It has never been known in the age of the Jews. Kaya ang mga Hudiyo did not know about the mystery age. Wa gid sila kay ba meaning mystery age. Okay? The church age gisok-sok lagi kini sa tuyo nga sangkapan ang harianong panimalay for our Lord's third patent. Sa may ikatulong patent, titulo o ngalan. King of Kings and Lord of Lords. Mao to ikatulo nga titulo ni Ginoong Kristo. Now, well, naalay ingnuta prophecia, the only prophecy dinhi sa panahon simbahan. Kini is in regard to its termini. Di kaning termini niini ako
ng iyong mga kinutuban. Okay? Determinay nga mao ang pagbautismo sa Espiritu Santo ug ang pagsakgaw, the rapture. Now, it is the omnipotence, ang pagkalabaw magagahom sa Diyos Espiritu Santo nga mao'y nagahatag sa mga magtutuo nining panahon sa simbahan ni ining gahom. Ang gahom bang gihatag kanatong mga magtutuo mao ang pagkalabaw makagagahom sa balaang Espiritu Santo. So, ang kalampusan, the success of a believer's spiritual life, nagaagad lamang sa iyang pagtuman ni ining great power experiment pinagi sa pulong sa Dios. Now, unsa tuingan sa atong divine sphere, ingon nga mga sakop sa kanang panahon sa simbahan, divine sphere nato ingan lan og unsa operational. Ang iyaha ni Ginoong Kristo samtang dinhi pa siya sa yuta, actually ang iyaha, ang tawag din is prototype divine sphere. O kini prototype divine sphere is the facsimile, fax ba, or photocopy sa operational divine sphere. Now, there's a John 3:34. It says there in English, for he, kanang he diha si Ginoong Kristo, for the Lord Jesus Christ, who was sent by God, speaks the word of God. Now, timan-in na niya nga si Ginoong Kristo sa iyang hypostatic union, didto ra gyud siya magapuyo sod sa iyang divine sphere nga prototype, kay siya napunan sa Espiritu Santo. He was filled by God the Holy Spirit. Now kini mando ra ba ni sa pulong sa Dios nga kitang mga anak sa Dios, kitang mga Kristohanon, mga magtutuo ni Ginoong Kristo, gikinahanglan nga kita punan sa Espiritu Santo. Episo 5:18. Unsa imando diha? Be filled with the Spirit. O gudugangan pag ginabalik ta gamay, Episo 5:1, be imitators of Christ. Sunduga, sunda, awata si Ginoong Kristo. Unsa man? Do you know how to be imitators of Christ? Ibaw ka ba? Wala tubag, unas tanan, pagtuon, pagkat-on sa huna-huna ni Ginoong Kristo. Kaya itong gibuhat. Nagatuon ta, nagakat-on ta sa huna-huna ni Ginoong Kristo. 1 Corinthians 2:16 ka na. Abrihir ko na yung Biblia. 1 Corinthians chapter 2, verse 16. But who can instruct us? But we have the mind of Christ. Nata. Ang una-una ni Ginoong Kristo kini atong gitun-an, mao kini ang iyang huna-huna. Just imagine, huna-huna ni Ginoong Kristo, mao atong gitun-an. Huna-huna niya ang musod sa atong huna-huna. Mao na niya atong gamiton sa paghuna-huna. Kasabot ka? Ano sa resulta? Buhat nga iya sa Dios. Divine good. Divine production. Good good works nga madawat sa Dios. Kaya kung ang imong gigamit ng Panginoon, kalibutanon, mga tawahanon, mga ngilad, mga dautan, mo imong gamiton sa mong Panginoon, of course, dili na iha sa Dios. You see, iha na sa nagdumala ng kalibutan nga si Satanas. Siya man nagdumala. You see, apan of course, kining kalibutan, dili iya. Gitugutan lang siya sa Dios sa pagdumala nini. Kay, ang sugod malagi ning away nga langit nun, away nga espirituhan nun, sugod gid itong pagsupil gid sa unang binuhat sa Dios nga si kinsa may unang binuhat sa Dios? Be, mangutana ko nimo. Nabaw ka kinsa?
Kasagaran mo tubag, sila si Adan o si Iba mo'y unang binuhat. Dili ra ba? Dili. Sa chronological kanang pagsunod niini sa kanang creation, mga binuhatan sa Dios, ang giuna gyud niya, of course, kung atong labason sa itong panumduman, we are guided by the word guam. Guam ba? G-U-A-M. Ang una ni G, God. Diyan na. Of course, God is kanang eternal. Okay? He existed eternally. So diyan na ang Diyos, God. Ano siya nun? Yang gibuhat ang universo. You. Ang universo. Sunod, ang mga anghel, angels, mga manulunda, o kinsa may leader sa mga manulunda, si Lucifer. Nakita niyo mo? Si Lucifer mo'y pangu sa mga anghel, nga minilyon ka mga anghel. Okay? Labihan gyud pagkalantip siyang pangisip sa pagka mabulukon gyud niya. Pagka unsa mangilngig gyud siya sa unsa pagka he was a brilliant creation. Okay? Mao bitaw nang sa sige na niya tingaling bantay dito sa ginarian sa Dios ito sa langit. Tingali day panahon nga maglingkod-lingkod siya sa trono sa Ginoo. Ngayon siya, uy lami, hindi niya mahimong Ginoo. Now, dito, ning turok ang iyang pagkamapahitason, pagka-ambisyoso. Of course, naibaw na ang Diyos sa iyang pagka-omnisyente. So, amingon ang Diyos nga karon, di ka na Lucifer, pagmo na nako ka ng imong kalamdag. You are no longer the prince of kanang light. You are the prince of darkness na karon. Di na Lucifer imungan. Kaya ang meaning sa Lucifer, may mga kung sa meaning. Lucifer, light bringer or light carrier. Ano ibig pasabot? Looks, gikan sa looks, nga light. Fair, kanang pag carry niyan nimo niya na. Gadaka sa kahayag. Na karon laglag naman siya kay gumikan sa iyang pagkamapa kanang pagkagarbuso na, pagkaambisyoso na, buot na siyang mahimong Diyos, na mao na to. Giigihan siya, gipaw niya suga, prinsipe na siya sa kangit-ngit, mo na. Dito magasugod ang away na espirituhanon. Ug ikaw ug ako nga mga sumusunod sa Dios, sumusunod ni Ginoong Kristo, papiliun ta pinagis paggamit sa atong kabubuton. Kinsa may itong dapigan, kinsa may itong sundon. Si Satanas ba karon di naman si Lucifer, Satanas na mayangaan, yawa naman. So mao na nga ansa man sunod ba kaniya kung sunod ba ka sa unsa kampo sa Dios. Mao na kadto lagi mabulukon magina kuya magito si Lucifer. Ngayang gidani ang 1/3 usa sa tulo ka bahin sa minilyon ka mga manulunda. Iyang gikumbinser ba sa pagsunod niya. O the remaining, itong nahibilin, iya na sa Diyos. Nagpabilin sila pagsunod sa Diyos. Mao na atong pag-review na lang sa atong gisgutan. So mao na iman nga kita nga mga Kristiyano gikinahanglan ang atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw yun. Aron masilsil yun kining mga huna-huna ni Ginoong Kristo. Mga huna-huna sa Dios. Isaiah 55:8-9. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. Ang Diyos may naingon niya na. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na,
Kini atong gitun-an mo ni ang thoughts, ways sa Dios. Kasabot ka. Po na ni mo mutuo ba kaniya, mudawat ba kaniya na magkay kabubuton. Ayaw yun kalimti kini prinsipyo nga atong kanunay yung giya na to na nga kanang naatay kabubuton ipagamit kini sa Dios nato. Pagamiton ta niya na. Apanaybaw na po ka sa resulta. You see? Nahibaw ta sa resulta. Mo na nga, patunon ta siyang pulong aron nga unsa. In fact, ang atong method of teaching din mo nagiingon og inculcation. Method of inculcation. Paagi kinis pag sinilsilay. You see? Kaya saan man, pag hinumdom ni mo sa mga butang na itong ipangtunan ko, di na ito balik-balikon. Ako bitong nakamatikon ka bang balik ta din sa itong ipangisgutan. Wa tayo mahimo. Kini ang paagi nga masilsil yun ang pulong sa Diyos. Ang huna-huna paagi sa Diyos nga may itong gamiton sa atong espirituhanong pagkinabuhi. O man tayo laing magamit. You see? Kasabot ka? O kini atong unsa? Mga pulong nga niya na sa, of course, kanilagi kay sinilsilay man. Ang pulong sa Diyos gyud nagkamando nga lupkon, saturate our mind with the Word of God. I-saturate gyud. Aron nga ang atong pagtuo, atong pagsalig sa Diyos, maunsa? Maugmad gyud. Maugmad. Kung di po ni maugmad, kundi ta malahotayon, magmasubayon, kanang masigihon, makugihon, dili. You see? The best teacher is repetition na basta. Para po na ni mo budawat, mabukan niya na. Kaya, malaki na. Repetition. Balik-balik. Subli-subli. Aron na. Kanaon sa may tuyo. Ano siya tuyo? Nga kanang mahinumduman? Dili na ba? Ang tuyo nga kabalik. Balik na niya itong ipangisgutan. Pulong sa Diyos mo nga di na nimo makalimtan. Sabta gina. Ano kabalik-balik ta? Subli-subli na. Nga review. Itong ipangtunan nga mga prinsipyo sa pulong sa Diyos aron di nagyod makalimtan. That is the main purpose. Mao na nga ang atong pagtuo, pagsalig, ma-develop gina, malig-on gina. Okay? Nabito na sa unsa man ang bersikuloha. Romans 10:17. Hinumdum ka? Roma, Kapitulo 10, versikulo 17. Ano sa isulti dihan? Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Na, kini nga itong gibuhat. You are hearing, you are listening. Nagkasabot ka, nakakaton ka. Sa tiya itong giingon, faith cometh by hearing. Nisi, maugmad, malig-on. Kanang atong pagtuo ngadto sa Dios. Mao bitaw na nga sa sigin to pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Diha na mahimong klaro, tinaw, tataw ang pulong sa Dios. In fact, kanang there is no substitute for the Word of God alang kanatong mga magtotoo. Pulong sa Dios ra gyud. Mao atong dangpanan. Mao atong hinagiban. Mao atong kasangkapan. Mao atong kaligunan sa atong pagkinabuhi Kristohanon ug kanang atong pagkamapausanon maugmad usab. Wala. Nanay dakong kausaban sa imong kinabuhi samtang ikaw nagatuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis. You see?
mo klaro pa yun. Unya ang imong kinabuhi becomes unsa? Meaningful, purposeful, and with a definition sa imong kinabuhi. Mausab na imong pananaw. Kani mga kaniadto sa wang pagkamaluwas unsa man imong mga pangunahuna. Tawhanon, kalibutanon, mga ngilad, mga laway baka, mga mahugaw, mga unrighteousness. Karon nga ikaw magtutuo na, mauna natong gibuhat aron kita mahiluna sa grasya. Kining tanan nga itong gipangisgutan, grasya ra ba ni? Kasabot ka? Kung sabot ka sa grasya, ako gining gihubad nga, di na yun ako kalimtan. Ang grasya, lihok, buhat sa Dios para nato. Bisag dili ta angayan, dili ta takos. See? Even if we are not, we don't deserve it. Mabita lang, ang grasya, ang definition sa grasya is what? Grace is the freedom nga gihatag sa Dios kanato. Okay? Grasya. Kining atong kabubuton nga gigamit. You see? Freedom of choice. Natin kapilian. Bitaw nang di na nakalimtan ka ng prinsipyo nga man is a product of his decision. Produktor gyud siya sa iyang mga desisyon nga himuon. Usara ba sa mga hinungdan sa mga kanang kaguliyang, mga disorganized, confused life sa kinabuhi nga nagkakarambola, wa gyoy pagkahapsay sa imong kinabuhi tungod kay nakahimo kag mga daotang mga desisyon. Husto? Mao na. One of the causes sa mga nagkarambulang kinabuhi. Mao bitaw nang daghan sa atong mga bisan mga magtotoo mismo ngayon. Wa mo kasabot niyong kinabuhi ron. Nagkaguliyang, nagkadaiya, kanang unsay ganto na ilang mga term niya na gusbat. You see? Una-una, analyze nga no. Gusto no? Makarealize ka ba? Makaamgo ka ba? Gusto nakahimo man ko mga daotang mga desisyon. Namo na. You see? Mana nga grabe ang resulta yun. Kung ikaw negatibo, way gana, way gugma, way kainit, way kaikag, way pagpanumbaling, sa pagkamahinungdanon sa pulong sa Dios, walang mudayon na ka, ugnay mo imbitar ni mo, o mo tintag Bible study, ang sa dayon ni mo tubag, busy ko, ako'y panahon na. Nga, grabe pag yun, napag yun mo, nga tarungan nga, Bible study, o may nadato na. You see? Mao na. Tanawa, tutuki gina. Kini mga prinsipyo nga to. Kini good, mga practical, kini mga butang nga itong isgutan. Kini nga itong Bible study, ibaw ka. Kamong mga bago pa, naka-attend, nakadungog ni. Kini nga itong pagi. This is murag kanang ang pagi na itong murag nagkukabildo. Nagkasabot magkagunsay kukabildo. Murag kanang nagisot-hisgot, nagbayloay o nahuna, of course. Di man ka hatag sa imong una kay naminaw man lang ka. Kasi mauna nga, nagkukabildo lang ta, naghisgot lang ta sa adlaw-adlaw na itong panginabuhi. You see? Ay kundi ka, okay, paminaw, kundi ka mo pahimos ni ining grasyang paagi sa Diyos nga gitun-an ta sa iyang mga pulong, iyang mga kamatuoran, iyang mga hunahuna, iyang mga paagi, iyang mga tuyo, iyang plano sa atong kinabuhi. Kundi ka manumbaling, okay,
Mo naging produkto kasi mong desisyon. Ayaw basula ang Dios. Kay gani mga gagmay, bisag ginagmay ka mga suliran sa moabot si mong kinabuhi mo dayon magkaog basol sa Dios. Nga naman gihimo ni sa Dios nako. Kasi, why did God let this happen to me? Atiaw mo na. Gi-blame dahil ni mo, basol dahil ni mo. Ang Diyos nga wala pa sila mo. Ikaw ang nakaingon sa imong kaugalingon. Ikaw. Samtag na. You are the product of your decision. Why basol bisan ganing imo ginikanan, imo mga igsoon, ikaw kasabot ka, ikaw, you are the one who make decisions. Tingali mo yung na-influence mo ko sa higala, kung amigo nga, kung kabarkada, na-influence mo to yung nabuhat, influence. Pero kinsa may mohimong desisyon, siya ba o ikaw? Ikaw man. Kasabot ka ba, ana? Ikaw man mo yung desisyon. So, ikaw may mo basol. Na. Kita ni mo na. Okay. Kita karon balita. Kita karon ni ining atong panahon sa simbahan. Okay? Labihan sa kadaghan sa mga pribilehiyo, mga kahigayunan na kita magmadinaugon. Ngayon kinabuhi ha. O sumabot nga kinabuhi. God is the author of winners. That is His will. Okay? O niyang kabuton nga kitang mga anak niya. Now, of course, tingaling ubang magkadungog yung anak na niya mo sa Diyos, kabihan, no? Iyawa naman mo. Mura ba lang sila, kung maingon na sila dahil anak, huwag yun sila maka-amgo unsa katinuod sa pulong sa Diyos. Kaya naman, klaro man na kayo nga, human ka mo dawat sa kaluwas sa pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang, ikaw na himong anak sa Diyos. Kaya nga nung nahimong magkakanak sa Diyos, nadugtong naman ka kang Ginoong Kristo, nahiusa ka naman niya. You have been united. Di na ka na matangtang ang imong pagkahiusa niya. You see? O nang nahimo kang anak sa Diyos. God give you that privilege sa diha nga imong gituan si Kristo. Nga imong manluluwas. Nahamana sa pulong sa Diyos. Nahamanas kamatuoran nga atong gitunan. Naarapon na nimong mutuo po kaniya na o di. You see? Basta anak ka na sa Diyos. Kitang mga anak sa Diyos. Patunon lagi ta sa iyang pulong. Aron kita makakinabuhi sa kinabuhing madinaugon. Winner believers. Winner hinhining kalibutan na. Winner in eternity. Kaya mo dawat pamantas mga ganti dito. Mga purong-purong, sa man itong mga di na ni mo sa hulagway, sa tawanong pag hulagway dili. Na ang kabubuton sa Diyos. So, if you want your life to be meaningful, purposeful, nindot, hapsay, hayahay, haruhay, bisag nakakastaluan sa mga suliran, di man na isyo. Kaya kitang tanang tao may exempted. Matubang mo itong mga suliran. Ito itong nainumdum ko itong sa among gitrabahoan sa unang gibutangan itong dakong marka nito. Do you have problems? Congratulations if you have problems. That means you are still alive. Kita niyo? Kung nakakay mga suliran, that means buhi ka pa. Mientras nagaginawa pa ta ang mga suliran, muhapak, muabot sa atong kinabuhi. Ang pangutana, unsa may imo magamit sa pagatubang anak? Do you have weapons? Do you have kanang kasangkapan nga imong magamit? You see?
Kung wala ka magamit, managingon sa akong amigong tingkagol, yun ka. Lukapag yun kasi mong kinabuhi. Kinabuhi Kristohanon. Kung ikaw kanang luwas, kung ikaw anak na sa Dios, pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang. Apan kung wa pa kay kaluwasan, you are an unbeliever, wa man pa mabuhi ng imong tawhanong espiritu, then gitawag ka og dichotomos, duha, lawas ra ka og kalag. You are a soulish man, soul. Mao na unsa imong magamit, wa kay human spirit. Kaya ang human spirit, once nga mutuo ka kang Jesucristo ng imong manluwas, that is going to be enlivened, energized, activated. Kaya kitang tanang mga tao na himugso ni kalibutan na, ang kahimtang nato, unsa, we are in total depravity. Huwag ito may himos itong kaugalingon. Yun. Wala. Zero balance. Mao na nga, kung way Ginoong Jesucristo sa mong kinabuhi, huwag yung Diyos. Kasabot ka. Ang sa gisulting Ginoong Jesucristo sa John 14:6, I am the way. Ako ang dalan. The truth ang kamatuoran. Ug ang kinabuhi and the life. Why makaadto sa amahan? Gawas kon pinaagi kanako. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Ansa man na. So, bisan din sige ni mo gampo diha, luhod ni mo diha. Wa kay koneksyon sa Dios. You've never been a child of God. Kay dichotomos raman ka. Lawas raman ka og kalag. Wa man kay tawhanong espiritu. Nakasabot ka? Na-review man po ni. Isguta naman po ni nato. Okay. Balik rin ta. Sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Apil ni, paminaw, apil ni sa unsa. Great power experiment. Nasuod ni, nalangkob ni ini. Great power experiment. Kaya gigamit, giprubahan, gipamatud-an, kay giswayan ni Ginoong Jesucristo samtang din ni siya nining kalibutana. Giswayan mo niya. Nang salir man. Namo na nakapahimo niyang mananaog. Mao to'y nakapahimong mananaog, successful winner si Ginoong Jesucristo. Sa iyang unsa. Of course, tactical victory na kanya itong panahon nga namatay siya sa krus, pagkamatay sa itong mga sala, mo man to'y ginganlan o unsa kanang strategical victory. Sa iya ng pagtuman sa kabubuton siyang langit ng amahan, ginamit ng great power experiment, then nagmadinaugon siya. He became a winner. Maupunta kitang mga anak sa Diyos. God wants us to be winners sama sa pagkamananaog ni Yesu Cristo. Kaya He is our role model. He is the best model. See? Sumaw na nga, ipaugmad kining atong pagtuo, pagsalig sa Diyos. Then, ma-develop ka na to. Maugmad kining gitawag o virtue love kanatong mga magtutuo. No, kadtong mga di magtutuo pagkasabot ni virtue love. Kini gugma kini nga unsa? Iyaha sa Dios nga gitudlo kanato ang humility, pagkamapaubsanon, etc. O sa diha nga kini maugmad na virtue, love, humility, patience, understanding, all of those kanang compassion, all of those virtues, mga bertun, unya
diha makabot na nato ang pagkaokupado kang Ginoong Kristo. We are going to be occupied with the person and character of our Lord Jesus Christ. Ayaw kalimti kining definition sa Christian way of life. And so to'y definition, I hope na sil-sil yun na nimo. The Christian way of life is a supernatural way of life. Ang sabot pa sa botong supernatural. Dili kasagaran. See? Kanang sa pay laing synonym. Dili kasagaran. Talag saon. The Christian way of life is a supernatural way of life. Ug tungod niya na kay di man kasagaran, okay? Kanang dili kasagaran ang pasabot. Talagsaon ang synonym. And as such, kini nang hinahanglan usab og dili pud kasagaran paagi sa pagtuman. It requires a supernatural way of execution. Pinagi sa unsa? Pinagi sa atong paggamit nasa faith, rest, life o divine viewpoint lifestyle. Sabta gina. Kay ang atong kalag lagi nang hinahanglag pagkaon. Kini atong gitunan. Mga una-una, mga plano paagi, tuyo sa Dios sa atong kinabuhi. So, patunon ta kay mo kanay kanunon sa atong kalag. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Mateo 4:4 o gikutlo na sa daang pagigsaan des Deuteronomio 8:3. Now, so, timani, ang pulong sa Dios, Bible doctrine, okay? Ay nanikalinti ka ng Bible doctrine mo, ang pulong sa Dios. Okay? Bible doctrine can only be effective sa kinabuhi, sa magtutuo, kung kanang maong magtutuo, magagamit siya sa gitawag o metabolized Bible doctrine. Ginaling o kini na metabolize sa Espiritu Santo. Dili kita mo metabolize. Ang Espiritu Santo mo kanang iyang papel nga human na tutuuhi ang atong gitunan nga pulong sa Dios, then mulihok dayon siya sa iyang ministry, the teaching ministry of God the Holy Spirit. It is God the Holy Spirit who can only metabolize Bible doctrine. Sabta gina. So, mabututong gihimplo ni mo last time, una kay freezer sa inyong refrigerator, apanwa ka na mo kanang it's not working ngano man, wa may elektrisidad o may suga dagitab, no power. Exactly the same analogy kaamgid nga ang ice, yelo, ma-produce lang pinaagi sa freezer kung naay power, naay suga dagitab, naay kuryente ba. Basta? Therefore, nag-iingon, therefore, ang gahom, may nungdanon yun, power is necessary. In the spiritual realm, bahin na sa mga espirituhanong mga butang, ang gahom sa Espiritu Santo, mao'y labing gikinahanglan, labing bilyon. The power of God, the Holy Spirit is necessary. Therefore, ang doktrina nga wa mamitabolize, wa magaling, wa'y pulos kini sa atong kinabuhing Kristohanon. Kasabot ka? It has no impact, no validity, no value in our spiritual life if it is not metabolized. Again, ang kumalikon, it is only metabolized doctrine that is useful. Dinhi una kita kutob ato ni padayon ugma. Ayo si piyata sumpay ni patay daghang pagaisgutan, magampo ta. Amana mong langit no nagapasalamat kami kanimo niining matamis nga gayon sa among pakigambitay sa imong mga pulong
Salamat o Diyos sa imong grasya nga lihok sa among kinabuhi. Bisan dili kami takos, ikaw nagamatinumanon gayon sa pagsangkap ka namo sa among mga gikinahanglan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Salamat o Diyos nining among spiritual momentum through the Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ni ining maong grasya nga imong gisangkap kanamo. Dada kami pagbalik ugma ning napita aron kami makapadayon. Kuha nagayoy paghunong ning among assimilate to take in your word, which is the most important thing that is second to none ni ining among pagkinabuhi. Ingon nga imong mga anak. Salamat ning tanan o Dios ang ngalan ni Ginoong Jesucristo king tanan among giampo. Amen.